Ang liba ka na ko, ne? Masa lagi? Masa? Sinini. Ano? Siya mo. Istorya. Sinini. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, masungmod to. Kana pud ni maghimo day karon guys og bukayo kay day lubi dari nga di pa sa pwede masunob kay dabong-dabong panja. Naman mi kuno guys sa ref. Aha ning buntan guys ang himo nagbukayo or napod mi kuan panghimagas. Gamit guys, kinugay. Kasi nakailag kamay, kinugay mo na magigamit. Ang giuna kay, giuna takang naskaha kay, karmas rep, mugno man, ya, darag amang kuan. Kinudkod. Kaya wag guwang-guwang naman siya guys. O nagikod-kod na naman naho, naman nagikot-kot, agi kasana. Inganira na guys. Diya guys, diyan na, nagsagulag kinagod. Okay. Natunaw kuan amay diya dugay para man guys sige naghalalon hantod mo latik ni siya diya ahan isang hulmahan guys kay nami manig malatik ning kamay guys kay nami maning bukayo jadi ana diya guys mas Marjorie si in karon na kuan. Well, amiga si Andy tuturan ni si Marjorie para naglawa guys. Ang kailangan ka rin dito ang wada dito. Hi guys, nagsugod na sila ang tutor. Maka sinini ko gusto ko na mag-engineer. Engineer? Hindi, uy! Asa din mo gusto? Singer! Singer! Kinahanglan gusto kang mag-singer, magkuhan ka, tuon ka pa. Times, mukha kag times kay gusto ko mag-singer. Kanan kay ba, basa. Spelling tarong. Multiplication na lagi na. Oh! Spelling sa. Usa raman, tura man. Ang iyang memorize yung kagabi. Mas feeling me, pero feeling. Ano ginako niya? Akong iwatang Ikaw sa nina ko daanan. Siya guys, diyan na di ay agahang bukayo di para sa glatik. Yes, diya ka aga mananam. Yami ka ni guys. Mato pagkakuan. Sa oras siya di ka to tamis kay sa kabuklubi sa marabanto ka masiguro to nga kamay atong hindi kuan gitanga. Kami sa guys kay kuan natibuok tulad na latik na agkamay. Kami sa panghimagas kayo magkain. Kawas dood kami isman jagdo hadad tuarang bisihapid natuwa na sinigitay sila dagto ba unsay mangitang buhat aris dagal sila tala. A few moments. Katong iyan siya ang Korea tong katong niiyo siya nga Koreano iyang gusto na naligaw ra to iyang plano. Sayo yung ticket. Kung nasayop lagi ka, pumilar ka pa ka nakurutan, kandabot ra Korea ato ni kunta kang China, no? Practice na siya kanta ginin synchronous, no? Katong family dear garden. Ikaw ng mga tao, kinsa English to. Asa lagi tayo dyan sekreto na, please. Please lang, please. Kung Ayaw! Wala, isip yan! Asa lagi na. wala na lang kung kakangunin mo dito sa Sekretong gahan o. Wala, isip lagi. Nakaw na dito ko, kaya mag-storya pa may nini. Nakaw na. Wala, isip lagi. Nakaw na mag-storya pa may nini. Nakaw mag-storyahan. Gamitin. Apa, may rin sila magkanta. Sa magkanta. Pero ganahan siya ba? Ganahan sa kanta. Oo. Memorize yung kanaku atong kanda, bali usang semana lang. Ha? Ito, pagkabuhat daw nun. Sige. Kana si Sandro mo, nag-dressing mo to. Ika! Sige
Ganahan kasi Sandro si puto kanunay. Gusto ko. Yay, naguli na hagikas puti. Okay, ba na kog pila isang kwas yang tes ha? Ako'y magtanaw. Oh, tanawa. Ikagabi, dili na mo kanta og that's the way it is. Ang iko na. Times. Oh, nga kana ana okay na. Magkano na ka? Tanawa. Lagi ha. Yeah. Dito kay arong na mahibawan. Okay, okay. Asa tong notebook na kuan? Uy, na ako'y nagbugli, mami. Nasa yung notebook, para kabasa ko suits notebook. Nato diary dito, nato sikreto. Nga day. Na. May diary kan tanang notebook. Ako, ang say mo, yung feeling po. Natuloy na ka na magitis. Sa'yo po. Ang feeling kasi ang classroom, feeling po. Tuloy. Sorry. Feeling, hindi ako nga. Hindi nga. Ha? Si Nene, inspirasyon niya si Marcos, siya to si Sandro. Wala guys, manigamot ko na siyang makamaon dyan. Si Ate Mimpod, mapoy nag-tutor. Kamaman siya dyan, dyan kanis nini guys, dali ranipod makasabot. Kay ako rami nagtulo rin niya sa una sa gamay pa ni. So what ihap, ubasa. Dyan. Karon, tunan na siya og kanang kuan multiplication og math. Kaya ni kanang plus og minus. Karon di mailad puhon-puhon og mo. Mga wa ni simbak ko siya na naman din sa mailad sa mubalik nag ilang negosyo pura kay pwede na siya magda. Kaya hinitin na magmat. Manihang patudluan sang im-im. Ajuhan nagtudlo nak. A few moments later. Libak na ko ne. Bisa lagi, anta. Bantay ka Marjorie ha, nang maritis na ka, nang libak na ka na ha, bantay jud ka. Ayaw. Ayaw. Bisa lagi. Ring na ito. Mana lagi? Ayaw. Si Nini. Mana? Siya mo. Ayaw. Istorya. Ayaw si Nini pa nga. Hindi ko pa ako yung istorya noon sa bangka. Ayaw si Nini. Nama sekreto? Di ba minaw? Ayaw si Nini ko. Sa malingaw. Di ko na kung istorya niya. Mako na ingon. Ah, hadok Sa siya. malingaw. Di ko mong istorya ni mo. Mong ingon. Ah, di na mao. Ang sarap. Ang sarap. Nang libak mo no. Libak mo na ko. Maritis with me. Bantay mo ha, nang libak mo. Sa mana? Ayaw siya. Sa Marjorie be. Sa na Marjorie. Ayaw. Masa lagi? Say ayaw. Nag-iring ni. Ay, hindi ko mo iwan. Masa ikaw ta lang ate. Masa man te? Ayaw. Masa de Ayaw si te? Nini. Ba? Ayaw. Hindi na niya ko tinggang Nini. Hey. Nang libak mo na ko. Hilak mo lagi ka. Mama sikreto do ha. Sa mana? Ayaw si Nini ba? Ayaw siya nga. Katong nga nakuan dito kay. Comment ko na siya dito. Mag-comment ko na siya sa iyong channel dito. Sa may comment sa channel. Ako rin mo comment niya. Iyang nga akong gamiton. Naman mo basa ya. Kung basan? Di ba naman ito gisuot dito nga. Si Nini una maminyo. Di ba? Ah. Ay, di ko masiyoy. Imposible. Nga, itag dito dito. Yung doon ka-crush dito. Ah, itag dito sa comments. Kita man si Sandro. Kasi Si Sandro? Inchik. insik lagi di siya gusto ni Sandro na insik na iyang gusto. Inchik. Ang ginang insik na sayon na. Inchik. Kano Sandro lisod-lisod lang insik ang sayon. Inchik ka kung ganahan kay guwapo.